Pila ka mga Kapuso stars ang nakipiesta atol sa kasaulugan sa Sinulog Festival dinhi sa Subo. Unsa kay gikamingawan nila sa Cebu, ilabi na nga ilag yun kining balik-balikan. Ani ang report. Milanog ang syagit og dayag ang kasadya sa Kapuso Motion niadtong Biyernes. Ilabi na sa pagawas ni Kapuso star Max Collins nga mihalad og dance number alang sa iyang mga fans. Wa usab niya palabya ang kahigayunan nga maduol sila. Mas nihugyaw usab ang kapusong Cebuanos human migawas na si Gabby Concepcion. Game kaayo silang mitudlo sa iyang fan ug sayaw nga cha-cha nga gikalingawan usab sa mga tumatan-aw. Samtang wala na pawahi si Kapuso Ultimate Star Janelle Mercado nga miharana sa mga Cebuano. Giawit niya ang official theme song sa iyang bagong serye nga Love Die Repeat. Sa pangutana kung unsa ilang mga nami sa Cebu, ilang tubag? Naging ko lahat yung mga relatives ko at happy ako na makabalik dito ulit. Gusto ko pinupuntahan yung cross because yun ang parati kong nakikita and talaga very meaningful. And then we have Sinulog, which is another thing na dapat mapuntahan. I love Sinulog. I love yung mga Cebuano, yung energy kakaiba. Everyone's so excited and we felt so welcome here and I just can't wait to come back. Si Max at Gabby magkauban sa upcoming serye nga My Guardian Alien. Makauban usab nila ang Kapuso primetime queen Marian Rivera nga comeback project niya sa GMA Prime. It's my first time playing kontrabida sa teleserye, so it's something new for me. Giisip usab ni Janelle Mercado nga comeback project niya ang Love Die Repeat nga anaa pa sa pilot week. Senyor, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa mga GMA shows. Gabi-gabi po yan ang Love Die Repeat, 8:50 p.m. sa GMA Prime. Sinulog Festival 2024 Regional TV Special Coverage. Ako si Marco Jabelia. GMA Regional TV Live.